Posibleng mipasalig ang Office of Civil Defense Region 12 nga andam ang buhatan alang sa pagresponde sa bisan unsang klaseng kalamidad karong giobserba ang National Disaster Resilience Month. Ani nga report ni Efren Mamak. Gibutiyag sa Office of Civil Defense Region 12 atol sa pag-obserba sa 37th National Disaster Resilience Month nga andam ang buhatan alang sa pagresponde sa bisan unsang klaseng kalamidad nga posibleng mahitabo sa SOCCSKSARGEN Region. Kini gumikan sa hugot nga pakig-alayo nila sa ubang mga buhatan kalabot sa disaster response. Sama sa Department of Social Welfare and Development Office Region 12 kung diin dunay mga naka-preposition nga relief goods sa field offices alang sa mga maapektuhan sa mga kalamidad. Nagsasagawa po tayo ng preposition of our relief supplies kung saan halimbawa nagkaroon po ng disaster sa isang lugar, mas mabilis po makakakuha tayo ng relief supplies. So hindi na po kailangan pang pumunta ng regional warehouse. Gibutyag sab sa Department of Science and Technology Region 12 nga duna na sila gimontar nga warning device system sama sa automatic flood detector. Usa sa features niini ang siren nga motingog kung ugaling makadetect og pagtaas sa water level sa usa ka suba. Speak po kami ng mga technology, yung mga bago at saka yung mga active po sa ating mga early warning po. Sa mga buot magtukod o mga building structure, doon na sa ipahimangno ang OCD-12. Kung kayo ay may plano magpagawa ng mga gusali, building o bahay, o ano mga structure na yan, iiwas nyo doon sa mga active fault lines at sa mga lugar na low lying para makaiwas palagi sa pagbawa. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.